Gi-heart sa mga netizens ang prenup photoshoot nila Starstruck Alumnus LJ Reyes ug ang iyang soon-to-be groom nga non-showbiz partner nga si Philip Evangelista. Sa mga hulagway, di matago ang kalipay sa usag-usa nga gihangop usab sa mga kapuso, ilabi na sa mga fans ni LJ. Laing milestone na usab ang nakabot ni Khalil Ramos human sa iyang malampusong karakter sa usa ka theater show. All-out support usab ang girlfriend nga si Gabby Garcia, human personal nga mitambong ug misaksi kini sa performance sa iyang boyfriend nga si Khalil. Sparkle Isabel Ortega nga karakter ni Jamie Robinson sa Voltes 5 Legacy ang wala makalimot nga pasalamatan ang mga fans sa ilang kapuso project. Bisan pa man siyang kabisi, migahin siya og oras aron makigbonding niya atong Sabado sa hapon. Samtang sa Voltes 5 Legacy, nagmalapusong nakabaws ang Voltes 5 team sa kontra nga beast fighter nga si Dessler sa Boa Zenian Empire. Pinaagi sa pag-vault in sa Voltes 5 team o Mechanical Eagle, malampuso nila nakabot ang kadaugan. Sa pikas bahin, mahibaw ang nakaha sa Armstrong brother ang tinuod nga istorya kabahin silang amahan. Kanang dungan tangatangan sa Voltes 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras.